Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs and this is your friend Lou Amor. I hope everybody is happy and healthy. So, for me, I am happy but not really in good shape, no? And so today I'm going to talk about how I overcome lockdown fatigue or how I beat the lockdown fatigue. So dili na to ikalimod nga karong panahon na ang mga senior citizens, ang mga PWDs or ang mga elderly, mga comorbid, naa ra gyud sa balay, no, because we are told to stay at home, no? So today I'm going to share with you unsay akong ginahimo aron dili ko mubati ni anang lockdown fatigue, or kung mibati man gani, I'm going to tell you how I was able to overcome the lockdown fatigue. So, to begin with, ang lockdown fatigue, kana bitaw murag laay, murag bored kay ka sa balay kay ikaw rang usa because everybody is working, and then especially sa mga elderly, they are just confined within the four corners sa ilang room, no? Just like me nga niara pod galibot-libot sa akoang room. And so akong ihatag ang mga how-tos or unsa ang mga buhaton aron kita dili mobati niini. So maybe because lain-lain man ta og interests, lain-lain tag hobbies, lain-lain tag favorite things to make and do. So depende lang na sa ato ano. Other people really loves cooking. So if you love cooking, go ahead. Mupalit og mga ingredients and then cook. Ang uban is fond of gardening, but for the senior citizens and the elderly, gardening is not really that advisable because kuyaw na sa mga back pains, mga slip disc and other things, no? Pero kung kaya pa, kanang mag balhin diri og from one pot to another, so that is very taxing, no, sa panglawas na tong mga elderly. And so ang uban ana, if your favorite is knitting or mag-crochet or sewing, manahi, manursi, you can have that also, no? So other people, lain-lain og interest. So explore your interest and do it in order for us to be productive while we are on lockdown period, no? So as for me, akong i-share ninyo karon giunsa nako pag-combat ang lockdown fatigue, no, during those times nga nagka-lockdown. So ako personally, I am fond of collecting things. So I have many boxes nga one box puro na siya postcards from the different parts of the world, postage stamps from the Philippines and around the globe, and the birthday cards, the Christmas cards that I collected since 1970s, 70s, 80s, 90s, no? So, ingon ana. So, what I did, ako na siyang gi-collect tanan, gi panguha nako, gi-segregate, and then what I did, I put it into albums. So, I have so many albums bahin sa Christmas cards, birthday cards, postcards, and kaning postage stamps, no? So, giunsa na ako na ako mong I will show you how I manage my lockdown fatigue, how I spend my boring time at home. So, One of my projects. This is it, the stamps. The stamps, no? Collecting stamps is lots of fun, no? So, this is the example of my stamp collection, no? This one, this one. So, that's it. This is my collection, no? Bahin sa stamp. So, ako gini sila, one by one, ginabutang gyud nako, no, og album. So, dili na pud sila mausik, no? Usik man pud if I throw them away. So, nindot man sad siya i-collect. So, mao ni siya ang one of the few things nga akong gigama, no, while I'm on lockdown. So, to avoid lockdown fatigue. So, these are my stamps. My stamp collection, no? So, dili na nako ni tagsa-tagsaon because maabsan ta sa oras pod, no? And then another thing, these are my stamps from another places sa kalibutan, no? Here and abroad. Oh. So these are my US stamps. And so I hope na ay makakita pud ani nga hilig og mga stamps. So ana lang, no? Kung ganahan mo mabusy just to keep our minds and hands busy, no? So ato na siyang i-collect, atong hipuson, no? Aron naa ra pud tay tanaw-tanawon, no? Nindot ra pod. So these are my stamps. And then sa pao, mao ni siya. Kuti, no? So ako ning gi kutihan gyud og kuan og hipos. Kay sayang man, I'd rather preserve them in albums. Pero murag sayo po ni akong trabaho kay murag dili ni mao, no. So but then at least hipos siya, no? So another thing is this one. Mga Christmas cards, cards, mga greeting cards or whatever. Mga birthday cards. This one. This one. From the 70s, 80s, 90s, my collection. Circa 70, 80, 90. So this is it. These are my projects. So just giving you an idea how to spend the lockdown period sa atong kinabuhi, so dili ta maboard sa balay, no? So these are a few of my favorite pastime, no? So this one. So another here is bali. Another album. Mga cards, no? Picture. Mga birthday cards, Christmas cards. So, this is it, no? Ah, nagbalik-balik na tayo. So, these are my muna naka-busy na ako, no? During atong mga lockdown period. So, I am just sharing to you aron to give you an idea how to kanang malingaw ba ta, how to focus our minds, our hearts, our hands sa something that we love to do, no? Dili ta mag mukmok sa balay, mag-emote nga, "Hoy, naunsa naman ko, kapoy na kaayo, di na ko kalakaw," no? So, ingon ana, depende lang og unsa inyong interests, o ganahan mo magkuri-kuri, manilhig, or whatever. So, you can do it, no? You can do it. Aron lang, dili ta ma-bored ang ato ang life, no? So, wala tayo ko ika-share ninyo. I hope nakahatag sad kog idea unsaon nga malingaw pud mo during isolation, no? So, kung kapuyan mo, you can read books and most especially the Bible. Read the Bible because it can help a lot, no? God's word is very powerful. Unya makahatag gina siya og ma-relieve jud ta in everything, anything that we feel, our emotion, our feelings, ma-renew kana, no, with new strength. And so, until here, mura gud tayo akong sharing, gamay lang kaayo. I hope nakahatag po ko og gamay nga contribution, no? How to fight the lockdown fatigue, no? How to overcome it, how to unsa ba na? Unsaon siya pag control, no? Do not let the lockdown fatigue control your life. But let us control lockdown fatigue. Kita mo imo manage niya, dili kay siya mo manage nato. And so, have a good and godly day, everyone, and I hope duna ra pud mo na learn. Again, please subscribe if you like the content of our channel and please remember, God loves you and me. God cares for you and me and other people, no? So take care of yourselves because another one is coming. Bye-bye, everyone, and please take good care of yourselves. Hangtod sa sunod, love you all. Bye-bye.